Ano may kayo? Oo, kaya sa ko mga angel daw. May angel. Hi guys, so karon kay mga tuko sa ilang atian kay mamutong kunami. And padung nanapod si Kuya Rick naghuwat sa ako at tara na guys. Hi guys, so daan si Kuya Rick muaw ni siya nagkuha na ho karon so ba di karta guys. So challenge o card. La. So mga to namin sa ilang atian kay mamutong lagi ko no. And mamutong nga nanay butong daan. Oh my god. So magkudkud na lang magkudkud na lang ni Ani. Okay. So wala na ang part guys na nay musaka guys. So di ko maka-video ato. So sige lang guys. So kita na ta guys. Bye. Palit na ka? Sige lang. So guys, dyan ang among pinakagwapa na ang mega, si RR Robert. RR Robert. O, diba? Lang. So, di kami sa bye-bye guys. Kikikuha si RR. Balik kami nga to sa ilang ate. Bye. Hi puppies! Hi. My word here, nagkamuksamuk na po yun. Hi! Mapila ko na iyan ka ba? Mapila ko na iyan. Ngayon lang may agi kay Joakim. Ato lang lahi ko ng sibuyas. Ha? Sibuyas sa baw. Sa? Sa baw. Ano man? Kailangan na kayo. Oo, ato lang ikuan. Sabaw.
So guys, padong ko sa taas kay naami ay nga to may mga on sa ilang kaatian na taas. And yes guys, ano siya ang rooftop ni Atian. Grabe siya. My gosh, Tian, this is so beautiful, Tian. Oh my gosh. Kailangan kuha niyo rin mo. It's okay, te. Wala naman akong kinano dyan. Oh my god, guys. Nice kayo siya dito, guys. So, nga may mga on. Init to talan mga. My god, guys, kay dili siya init nga ni guys. Kay kung init yun siya, heavy yun ang pagkakaan alimuot. So, magsugod namin mga unya taon-taon. So, kita na taon niya, guys. Bye! Bye, Nay! So guys, manguli nami kay human nami sa among food trip. Bye! Bye! Hi guys! So, manaming nga to sa ilang atian og nangaon para food trip na mo. So, dami ni Kuya Rick pa doon sa simbahan kay naami kwaon. And that's it for this video guys. So, if you like this video, just click the I button. And if wala pa mo subscribe na guys. And see you guys next time. Bye!